Oh mga bay, mga ako na sadta mga bay. Init pa kayo sabaw mga bay oh. Utan na yung sudan ako karon mga bay. Lamig ay ni. Kay wag yun siya bukog. Now. Op, uy. Lata na kayo. Oh, di ba? Oh, okay kayo. Dapat yun. Oh, lamia kasi nakusudan karon mga bayo. Oh. Kung sa may paabot mga bay, kumbati na pod. Di ba? Okay kayo. Ito bahugan. Sa uban ini mga bay, pangan ni lauoy. Pero diri ari sa Liti mga bay, utan pa nga na mo ini, di ba? Lumiyag sa baoy. Oh. Quick. Aba, lumiyag kayo sa bawgon. Sige, buwanat na. Sultan. Lamig kayo ni. Ato hoy pun ka tayo mapasok ta. Nitay. Tulong largo mga bay kay di madagusap. Kutan. Dami kasi utan ay. Wag yung bukog ba? Pero ato hoy pun kay basig mapasok bitaw to. Grabe yung ka. Wow. Mintas init pa kayo. Paningot ay. Grabe init tayo.
Correct mga bay. Ho. Perti kain akong busog ah. Tapos ato imnan og usa ka lakob nga tuba para kuan pud kanang vitamins to ang tuba kay wala tong chemical. Igo yun. Hubog-hubog yung gamay mga bay. Sige mga bay.